Kinsa man na bay? Pwede ning atoon be. Saka ay sulod aning bag ha. Ako din ning ablihan. Paghanaw ko ani oy. Ang kinsa man kaha ni bay. Paghanaw ani oy. Ito pa do. Naman siguro tag-iya ani. Ano yung dalhin bay? Siya kung patagikit-an ay ibog man pagkaayon siya kung ipalit ane. Grabe kadaghan ibog ka po magsto ane oy. Siya may ipalit ako ane. Datuan na nako oy. Wow! Siya ka akong ipalit ane asa nun? Bibili na akong bagbay. Kamama baya to kwarta. Patay dito ko ato. Oh no! Alin baya to sa tindahan. Sabandit ko ni mama, di ba? May taon sa nakok to be. Asa nun to? Bag karon di kinsa di nagilabot ato bantay lang dyan to sa ako pangitan sa nako to be. Uy, naman bata bay mura lag na ay bag sa iyang kilid bay ako din yung doolon be. Palduha po nako, oy! Sa kapaldo ba, naglibog nako. Saan bagkastuhan ng kwaltaha? Dili man siguro ko masapan anong tag-iya. Kung kinsa man dyan ng bag, oy. Uy, ako man ang bag, bay. Mama to akong gipangita ganina. Hoy! Patay! O siguro nang tag-iya ba? Impastud ko ani. Naaday sa imong baga, tagbaw kong pangita. Hapit ko kasabon ni mama, nararay sa imo. Nasa pod ani, oy, abid ako paludon ako.